Gikan sa Police Regional Office 7, ubos sa pagpangu ni Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro, mudalit og mulingaw kaninyo niining hamubong sugilanon. Agi pagpahaom ning pagsaulo sa adlaw sa mga amahan. Gibidahan kini sa PRO 721 Patrolman Josue Colipano aka Boy Maksoy, ang nagda sa papel ni Ramon. Patrolman Delphine Gaihe aka Don Romantico, ang nagda sa papel ni Dolores. Ay, sus! Pag-insulaan! Ay, kahugaw ba, uy? Tuwanan ako siya, eh. Ay, lambot ka ni, uy, ato lang tanan. Hindi mo magsasabi. Uy, ako man ni asawa nga si Dolores. Ako sa tumagon. Hello? Mon! Dolores? Oh, nanawag lagi ka? Naglaing biging lawas ting bata na burisyo pa yun, eh. Ha? Ang bata? Gasigig hilak ang bata? Napasigi gutom na. Oh! Uli, dire. Ha? Papauli yun din kunin mo ron. Wala pa may oras. Susun ako kasabot at puyo, oy, uli, dire. Di ayaw trabaho ni mo, di ka. Ah sige, mananggit ko sa akong boss ha, kumusugot ba? Oh, pag nagata siguro, ha? Ah sige, sige. Muanan ako, padoon ako. Sige, bye, bye. Mananggit ko sa akong amo. Sit, di pa mo yung ako'y o kasabot. Kalagot. Salamat kayo, sir, ha? Kaya doon sa akong asawa na ako, kasi Dolores. Doon sa makikita po sa balay. Sige, sir, salamat kayo, sir. Salamat kayo. Day! Dolores, Day! Kumusta na ito, anak, Day? Day? Dolores? Ay, mong mel. Naglaan siya lawas yung bata. Uy. Sa kami, uy. Kitugis sa kong paana. Uy. Day? Dolores? Nausa ka to, anak, Day? Uy. Ay, sagol ako na mo. Ay, sagol ako. Palibisan mo kang kalingon dito. Oh, na alcohol. Oh. Ay, saan ito kalingon mo? Ay, sagol ako. Ikakaskawats. So, sorry kay Day, ha? Naman niya itong bata, God. Purisyo kayo. Nausa din na ato, anak, Day. Igipapauli man kunin mo. Bisa ko pahumaw na ako trabaho. Wala ko naglahin. Masiguro lawas, ani. Ya, masal ba ako gisugo ni mo? Ay, ay. Ha? Katong gatas, Day. Okay, wala gatas. Oy, napaw na nga na akong ipainom. Nakalimot yung ko, Day. Eh, igipadali-dali. Bago kunin mo papauli. Kalimot yung pa ito gatas, Day. Sorry kayo. Stilan yan ni mo Ramon, oy. Ano, kumusta naman ato, anak, Day? Sa ako naman ng bata ron. Kay bao ka nga, naglahing lawas. Ano yung kaon-kaon? Kita ni mo Ramon, oy. Sinisagyo ka ayo, Day. Huwag yung pa ito gatas, Day. Igaro pa kamahan ayo. Kulitin yung bata. Ayaw, pag inganaw ako'y klaro, Day. Uy, nakalimot lang ko. Dali-dali ko guli. Kulitin yung bata. Ako'y mulakaw. Ha? Ako'y mulakaw. Ikay mulakaw? Nga no, Day. Naaday kay kwarta. Ikaw may mulakaw. Ako na problema. Sabot mi si Reg Roger ron nga. Mag-abot mi. Oh, anong bibiron na? Yun na, pakisa ba na si Roger, Day? Ay, ka kong tiglista sa kwan, sa sap. Si Roger God, kanato silingan nga. Jer gani ang gana, usay dublihon nga ito. Maayo, Day. Kinapil, Day, kasasab. Ay, lipay na, Ramon. Eh, ako na panikabutan. Nga, makita kong kwarta. Salamat ka ayo, Day Dolores, ha? Siguro ay bayaw palit ang bata, Day, ha? Salamat. Lagot ko nimo. Sige, di ba ng bata ha? Ako'y mulakaw. Ayaw na lagod ka sugo, Day. Ako'y mulakaw lagi. Sige, Day. Pag-amping baya, ha? Sa mga pagka-rasis, pagkabana, oy. Ay, Ako! nalagog yaw-yaw diya, Day. Lagi mo, oy. Ati man lang bata, ha? Ay, pakita lang imo pagka... Responsable pagkaamahan. Kung ano tanan, ani. Lagot. Init ay panahon. Lagot yun.
Baby, nauso maka baby, ay sige makagilak. Sukat pagi kagabi eh. Pasensya kayo, baby ha. Uso magod nga si Papa nimo, wala pa may sweldo. Sagdi lang makasweldo ko. Palitan ta kag laming nga gatas. Paita bitaw ani. Amahan ta oy. Dili gyud ito masayon. Dako gyud kaayo og papel. Og responsibilidad. Isip haligi sa panitmalay. Yun na pa. Samtang natulog pa si baby. Maglimpyo sa to sa balay. Payo nang ikabot ni Dolores. Hindi na po tumusuko na ako. Maglimpyo sa to. Aron lumaayo mo nung kagay. Aron mabaligya ka mo. Baby. Juang! Come on! Five! One! Ay, kainit sa gawas. Come on! Dong! Kadis beauty yun, kainit sa gawas. Eh? Mon! That. Abihin dong! Come on, ay! Come on! Surprise! Nako dong! Come on! Uy! Ano sa daw niya kung bana? Kung ako hinungdan ani, pabantas bata, hugin bata hinungon. Uy, Ramon! Pagmata, uy! Uy! Doon sa ka! Kinsa ka? Pero ka sulod ka diri sa balay. Kinsa ka? Wala ka kailan ako, ah! Kinsa ka? Uy! Surprise! Ang imong asawa ni! Dolores? Oh! Ikaw na? Oh! Si Dolores! Ikaw? Yeah! Kada kung kausaban si mo kaugalingon Dolores. Kagwapa na gud mo Dolores. Kay bawo na ka, gikabi ako nila ka, di ba nanti ka? Ikaw tinuod ka? Ikaw gyud ang asawa? Ako lang gini. Ano tugtog ba kayo nagbantas bata, oy? Pasensya kaayo ha kay Ay mo tani akong gabi. gikan magkuko nga nanilhig nga to niya. Tara, bitas na ako ha. Saan ang bata? Okay ng bata? Oh, dala akong gidao. Ikaw rin kasalikan ng ubantes atong anak. Tugtugan ang baho ko rin na. Dili Dolores oy kay naglimpyo magkuko gani ha. Nya murag naluya ko gamay kay bobi kang gikan pa ko sa trabaho. Stila ni mo, oy, dito ka kasaligan ng ubantes bata eh. Ay sa ibutang sa nakong bata ha. Bitas na ang bata. Stila ni mo Ramon, oy, dito ka kasaligan ng ubantes bata, oy. Sus! Kaya ni mo, tanawa niya, ano yung mga daanan ko? Mao ni pinalit nimo Dolores? Busiri. Tanawa. Yun na ba? Wala lagi ni gatas. Hoy, asa man gatas dire? Tama ko niya, ko alkuan god, tanawa god, ganaw, kanang na siya shiba. God na. Sa nila lagi na dire? O ka na god, ko ni mo. Nga na nagpalit man ng kape? Sila ni mo, ay. Importante na yung mainom. Sa lagi pagkadilatan mo nagipalit nimo? So, ay kung hagi sa gisi, ako nagitag kwarta, ha? Asa man gatas kay gisugo na ako si mo ha? Ay, mora lagi na ako napalit. Muimoy pa inom sa ato na kang kape? Suwari ko, anay, wala kaabot kong kwarta para palit kong gatas. Ngano pila man ay kwarta nga nadawat nimo Dolores? Ang ihatag ni pareng Roger Ramon, 6,000 sa sapto siya, kasi lista. O niya, 5,500 ang nabayad siya pagpariban siya kung pagpariban siya kung buhok di. Ay! O, Pariban sa buhok? Pariban ko. Sa ato pa, 500 lang sobra mo na ikipamalit na ako. Sa ato pa. Ang kwarta nga dadawat nimo nga asap. Imo lang gipariban? Ay so, sabay tas uso ko doon, baka nagkalisod basta gwapa. Ano importante? Musugot ra ka nga gwapa ka pero ang imo anak nagkutoy antiyan. Ay, Sa Dolores? Ay, kung si Kahira mo na. Kasi nalimot ka na himong tulo ang atong anak. Irresponsable ka nga pagkaasawa. Giuna nimong imo paarte. Giuna nimong imo kaugalingon. Huwag ganin ka magunana sa atong anak. Ha, Dolores? Ay, kung sige si Kahira mo na. Susok ka. Ibo ko nabatan? Ibo ko nabatan? Ha? Sige!
Gibuhat na ako ang tanan, Dolores. Huwag ka kabantay, gibuhat na ako ang tanan. Ibuhat ko sa mga akong pagkainahan, Ramon. Pero arte ka! Ang imo kaugalingon mo ginawa na! Basta nagkaklase ka pag-asawa? Asawa ba na? Oh, bakit ang asawa ko? Ako nga di man ako pagkalingon para dili ko dumilis ng proud ka ano na kay asawa ka parehas na ako. Unya sa may pagkaon sa itong anak! Ha? Problema ba na importante ko na makaon diha? Muna na isulti ni mo? Huwag gani ka magunaw sa ato nga nagdaganihan na naghilak! Wa na'y gatas, Dolores! Wala na'y makaon ng atong anak! Ikaw gani ako gipalakaw kay makadawat ta og 6,000 nga sap! Pero sige mo, di mo karon, ha? Ayaw na suka! May gani ka nakapugong pa ko! Oh, sige! May gani ka na... Sige! Sige naman! Nabati ko! May gani ka nakapugong pa ko! Sus ka na! Ano ko kayo na ito magpuyo? Mas may pag... Tulo na ba itong anak? May pag... Nagsaligligyo ka! Mahinon ka na! Nagsaligligyo ka nga dilo ka dapat imo! Magbuhat ka! Magbuwag na! Sige, magbuwag na! Sige, magbuhat ka! Huwag mo na gusto rin may tabo. Huwag mo sabot yan itong pagpuyo. May Huwag pagka- kalinaw! May pagkakunalay mo lakaw, Dolores! Samtang nakapugong pa ko! Dili ko magkaako sa pagdapat kanimo tungod kay pinang ayot ka! Mahal ka ayot ka gasta nga to anak! Mas maay pag ako nalay mo lakaw! Mon! Babay, Dolores! Mon! Pagtiluwag ka, Mon! Mon! Yun anak na importante ang mga panas sa atong kinabuhi. Hindi matugdaog-daogon o underestimate na to ang ilang pagkamaan. Ramon! Ayaw ko biyahe, Ramon! Okay, mga amigo, mao na to ang gamay nato nga pasundayag, gamay kini sa gipahigayon nato nga Father's Day. Yes! Oo. So makita gyud nato diha Sarge no, ang importante sa papel isip usa ka amahan. Tinood na mga igalan, mas importante ang pilihon ang papel sa usa ka tamahan. Mao'y isip haligi sa primary Sarge. Sinuot nyo na. Nakita po nato sa istorya sa Sugilanon nga kinahanglan gyud ay nga magsabtanay ang matag usa. Ang bana paminaw sa asawa o ang asawa usab paminaw pud sa iyang bana. Dili kay magpalaponay. Amo na gituyo pagpahaom, among ipakita diha nga mas importante gid ang pagsinabtanay sa pamilya kaysa kwarta. Tungod kay ang pamilya Gugma. at ang iusap ang lain pag-edisyon sa atong mga istorya, Puno sa kaligawan o magtulungan. mao kadto ang ginamigong paymano gikan sa Police Regional Office 7. Home of the Amigo Clubs.